Hi guys, mayong buntag. Sayo kayo mi mulaag. Pero dili di siya laag, nga laag-laag lang ha. Nami tuyo dito sa Diklom. Nami kwaon. So, magkita-kita taon niya guys. Ayun mo kabala ka guys kay nagamit man mig face shields, face mask. Then, 1 meter distance. Dexter ba to? Ambo, tanawa. Lagi mo, itsun tata. Ay nang, may buntag. Nagatin kag misa? Gamay ba lugar? Sinang napi, amon silingan. Gikan siya nagatin og misa. Nag-video lugar ka? Nag-vlog ko. Niya. Kanang madto, ni Diklom, kay nami kwaon. Sa Diklom. Nami kwaon nga mong gi-order nga item ba? Chika-chika mi gamahay kuya. Si Kuya Jaime oh. Kitsa to nakaila. Wala nag-vlog ko. Sige. Hey, buntag pa sa iyo mga silingan. Good vibes. Hello. Niya may sa terminal sa van. Patabok mi guys. May gani ka na direct sa multi-cup. Mayon taog dili ra kay ni malangan sa among lakaw karon. Halina. Kuya daan. Mayo gani kay naay direct sa multi-cup. Ala imo lagi no. Wala ta sa para Manolo. Magwala ta para sa Manolo. Kanira. Dili ni siya mao guys, salai man ni. Kanira mong sakyan oh. Thank you. Okay, pasakay na mi. Ayan magkabala ka guys oh, protocol, look at, distancing. Pakita na ako sa inyo guys among terminal sa Bandiri dapit sa Pagwing Philips. Ubay-ubay nagyapon ang nag-operate karon sa van nga pasayroan. Pero guys dinhi gapanakayan kung paingon mig Cagayan nga side. Sa pagkakaroon ubay-ubay na ang naadere nga mga pasayroan nga van og multi-cab. Berliga, turut dan kadal-kadal berliga. Dago pa yung mga van ko oh. Mga container van. I-caption na lang siguro na ako ang paano. Pero puntak pa sa'yo guys, loading pa itong utok kayo. Gana pa kayo sa ikatulog pero naman lagi importante nga lakaw, kuha na mo lagi nga item. Manang pasensya na mo ha, medyo dili kahit ko tabi karon. Base nun niya guys. Mao pa lagi nagtanam sa pinya guys oh. Lambot sa kaning bulan na ma-harvest. Katong related sa pinya oh. Kana oh. Dili nga side. Wala pa'y bunga ang pinya.
Pasensya kung ang akong kuha medyo dark ha. Siguro na lang sa among makaya. Sabi mo padagat si Kuya Driver guys. Ambo tong ma-enjoy baka mo ani. Lindot tayo. Kung medyo hinay-hinay yun siya makuha na ako ang view. See guys, how wonderful is the day. See? Thank you, Lord. Tiyong guys, kaysa may gaib na tiyong bugnaw kayang panahon guys, labi na diri sa among lugar. Basta pag-uwing nig Kawayanon guys, diri nga side niagi ni Og Miranda, pag-uwing Kawayanon dili kay nako kapisado ang diri nga street guys ha, basta sigon lang sa akong nasayran. Pag-uwing mig Kawayanon nga simbahan sa lagi. Then i-update lang tamo niya guys. Guys, niya na mi sa simbahan guys. Sa mahal nga birhen sa kanunayng panabang nga simbahan. Thank you. Sa Pinutos, kinsa tong familiar sa Pinutos nga restaurant. O niya na gid ni sa National Highway, pag-uwing Manudo, pero sa likod lang guys. Paulit-ulit. Okay guys, kita-kita ka guys, pag nanan sa likod. Okay, bye. Kita na bye guys. Mauday tuod ni ang munisipyo. Hospital pa ba? Bukidnon Provincial Hospital, sorry. Ang Bukidnon Provincial Hospital. Wala guys.
Wala ko masayot guys, hapit na ko. Hapit na. Stop sa mi guys. Ay niya nagyud mi sa kampo ni Juan. This way to Campo Juan di ay. So sa pagkakaroon apo bang kuntakon among meet up. Habal-habal mo sir? Ah. Ay sa magtanaw sa namo ang apelido. Kinsay apelido ani among atuan? Rosal Street. Rosal Street. Rosal Street. Oh. Dolra ay salamat. Thank you Lord. Nakasave me. Mas may man pud ni mabaklay-baklay ta kay matorta mo sa camp. To Campo Juan. Rosal Street na may mga kana kanto ana, na may mga ngalan. Ah, sige sige. Salamat kayo. Salamat kayo, kuya. Ah, sige. Mas may na lang pud nga mabaklay ra. Kay dili pa man sa gyud noon. Wa may init, guys. So, ikopirar ang panahon. Salamat kay Lord. Mayuntag matultulan namo karon ang matultulan. Maayo untag matultulan namo si kuan. Ma'am Vanessa. Naghinay-hinay rami og walking guys. Para pod maka tour mi dere ning ilang lugar dapit sa Diklum. Mayo gani kay doon ra dai sila sa highway. Baklay mga Omega. Okay ra gyapon kay wala may adlaw. Taud-taud na po ni wa maka-walking. So at least tara guys, oh. Ilang pala yan. Ba sa tumoy ga? Ba sa tumoy? Ah. Pero wala siya gitubag. Gitubag siya? Ah, nag-text ra? Okay. Ah, na may mga street day. Bari, nagyapon sa DRBC. Na mga ngalan sa street ba? Salamat guys ha, nagikuyugan mi ninyo. Yun sa itong taga-Diklum.
Niyami sa inyong lugar. Ay, thank you Lord. Niya na gyud mi sa ilang black. Black. Thank you Lord. Niya na gyud mi guys. Medyo kuan ilang dalan. Nara guys, oh. Diri mi. Nahinay. Iya pa, 1. Balay na gilo daw. Ay, thank you na. Nagyud mi sa ila. Ikaw si Mamban? Banban? Oh. Nagsayo na lang yun mi. Mayong buntag diya. Thank you kay Stanana. Kuan ba yan nga size, di ba, Queen? Family. Wow. Thank you kayo, Ma'am Vanessa. Ako dito si Pilochi. Then si Edna. Balik ba to? Dili ba sa karon kay stricto pa kaayo. Mo gani. Dagan gyapon dito. Nadagan kay positive dito ah. Stricto sad kaayo dili pwede mga bata biyahe niya. Labi ako todo ka bata. Oh, di ay. Pero ikaw rang gikan didto. Wala ka nagbitbit og bata. Nagbitbit ko dito gid lagi kantanan. Pero kompleto among papel pagbalik. Oh, di ay. Maayo. Oh, sige. Maura ka to. Di ba ko kauli pa kay. Oo. Suhor man ta diri sa Manolo. Oo. Layo ra kaayo. Late gid ko ang abot. Sige. Pa kay karon mo biyahe man. Oo, lagi. O sige, Ma'am Vanessa, thank you. O ganito na mi. Bye-bye. O guys, thank you kay guys. Kay nakita na dahil natultulan na mo. Diretso si Ma'am Vanessa. Muna ilang area. Diklom nino, diklom. Oh, pari nagyapon sa DRBC guys. Thank you Lord. Kay gikoperar ang panahon. Thank you Lord. Makauli na mi dayon. Ha? Kita na namo. Ha? Wate pahalitan. Sino nag-thank you? Ang pliti ba na to? Guys, na-chika mi guys. Wala daw mi pahalipay kang mambanban niya. Atong pliti ba yan? Oh, sige guys. Maghinay-hinay na po mig pauli guys. So magkita-kita ta dito sa among balay guys. Bye! Hi guys! Mayong buntag! Welcome sa mong bagong vlog karon diri sa YouTube channel. Kami ang Mega Vlogger! By the way guys, karon pa gyud mi nakaabot gikan sa Diklom, Manolo Fortits, Bukidnon. Ang among tuyo dito guys, ikay sultiga. Nami gi-claim nga Item. gi-order. Oh, gi-order niya. Sip sa pag-abot na mo diri sa balay. Oh, niya. Salamat sa Diyos po kay ganang wala na kaayo migi gilangan o natultulan dayon namo diretso ang balay sa gipadalan sa maong item o safe and sound ang among pag-uli og kaloy sa Dios ni anami sa balay og bag-ulang minahuman og pamahaw. So before me mag-end sa among vlog karong adlaw, mopahinungod sa migkanta ninyo maskin duwa lang. Syempre ang lingaw-lingaw nato di gid na mawala. So sige guys ha, paminaw og stay put lang mo diya guys. Gusto ka sa aking mahal, may balak kang agawin siya, sulat lang, sakin lamang ka na, akitin mo siya, siguradong magwawagi ka.
makaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mo pa ibigin siya, sa'kin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko pag sa aking inagaw mo siya. May pakilala ko sa'yo, kasing kisig ng mahal ko. Siya na lang ang ibigin mo. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamagkaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mo pa ibigin siya, sa'kin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko pag sa aking inagaw mo siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Okay guys, so magkita-kita na punta sa sunod nga panahon, og sa umabot na mga adlaw, og kanang kapoy ko. Pasilan na ng kantaha. Bitaw guys, so dinirami kutob guys, kami ang Amiga Vlogger. Bye-bye guys. Keep safe. Ang pinta kanunay. Oh. Thank you. Daghan kayong salamat. And please subscribe to our channel. Katong wala pa nakasubscribe, katong gadua-dua ba? Ayun, nagdua-dua ba? Ayun, nagdua-dua. Just click and kung dili, click and click. Likes and share. O magdua-dua ka, pag-subscribe na lang good. Pilara ba pag-click. By the way guys, salamat sa inyong tanan guys na hangtod karon na padayon gyapon mo subaybay sa amoa. Sagdi lang, ayaw mo kabala ka guys, maningkamot nga makapakita sa inyo vlog everyday sa kanang kung sa Tagalog pa sa ubod ng aming makakaya. Og sige na guys, dinhirami guys. Bye-bye! Happy Wednesday everyone!